Batanong Propsman sa Pundok Banilandon sa Sugbo sa Barangay Banilad ang naigo sa natumba nga LED wall at sa ilang blocking kaganyan ulto sulod sa Cebu City Sports Center. Anaana hinuon sa luwas nga kahimtang ang maong batan-on. Sa irantang detalye, pinaagi ni Ining Report. Nagpingit sa ibating kasakit kining batanong lalaki nga nagunit sa iyang tiil human maigo sa natagak nga LED wall. Daling gitabang ang batanon kinsa gidala usab sa labing duol nga tambalanan. Propsman siya sa Pundok Banilandon sa Sugbo, contingent gikan sa Barangay Banilad sa Dakbayan sa Sugbo. Suma sa head choreographer nga kalit kayang paghitabo ug posibleng tungod sa kusog nga paghapaksangin niadtong orasa ang nakaingon sa pagkatagak sa LED wall ug nakaigo sa ilahang propsman. Igo jud mo paghangad nako mo jud pag fresh pa jud sa kuto pagana, pero again sa akong na assessment nako dili man wala man nagrabihan ang bata, hangin lang yung kusog ba. Giklaro ni Red Oliveros ang head choreographer nga wa sila gibasol sa natabo sanglit wa man kinituyoa ug isolated usab ang nahitabo. For me, the katong nahitabo ganina insidente jud isolated siya na issue, wala may gi-blame. Sa kuha lang, nabahin for the security of every contingents, paligunon lang. Giadto sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang buhatan sa Sinulog Foundation Incorporated, apan wa diha ang ilang opisyal aron unta mohatag sa detalye sa kalihukan sulod sa Cebu City Sports Center. Samtang, bisan pa man sa nahitabo, wa maluya ang naasong contingent sa pagpadayon sa ilang pagsalmot sa Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan karong Enero 13. Sanglit, halal usab kini nila sa balaang bata. This is part of the trials lang na nahatag kay grabe naman mig naagian jud sa during the practice was started December 19. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.